Good evening mga partners. Gabihin na karon and still napanidri sa opisina. What are you doing? Ayan mga ka-partners, mamili si Mami. And si Mami is nag-answer pa sa module ni Kuya Jello. Yan, busy oh. Mami, are you okay? So, karon ang oras mga partner is alas 7. So, napami usually kami may pinaka last dire manguli kay siyempre mag-arrange o napay mga gihuman yung mga trabaho mga ka-partner sa opisina. Na dire ang among wall of success. So, nadiri ang mga nakahalin mga ka-partners, performer sa Gypsy Realty. So, muna sila. Naghanap po sila mga partners na nakahalin. Ayan. Na si Mami, oh. Ayan. So, katong mga partners nga namo sa Gypsy nga pohon pag makahalin mo, diha ang inyong dagway, imutang. Ayan. So, ninyo na karong orasa kay siyempre na ay curfew po. May na lang po tayo mga aging ang mga sakyanan kay gumikan nga na ay curfew sa kanin sa COVID. Ay ang Cagayan de Oro is dako na po kayo kaso sa COVID. Emergency. So mga ka-partners, ako lang pong i-share ang ang ipangbuhat diri sa among company sa realty. Everyday mi na ay orientation. So katong mga ka-partners nato diya nga gusto magpa-orient about kaning usaon pagpamaligya property. So open ta from Monday to Saturday. Ang among mga training is limited na lang pud karon, dili na kaayo pareha sa unang daghan ang among ipa-attend. Karon limited na lang kay nanatay kuan kanang control sa mga tao, dili ta pwede magpadaghan og mga tao. Maningkamot lang gihapon ta sa kanunay para magkaroon ta og kanang sales. Mao na among giampo diri sa among company nga bisan tuod do na tay mga trials challenge sa atong panginabuhi sa kanunahay padayon ta. Iyon ta pawala og paglaw mga ka-partners. Tama. Para po ninyo off ang kuan laptop. Ang akong mga inspiration sa pagbablog kasi sila Makimoto. Partner, na-inspire mo ani nila partner kay sa vlog ra pod nila nakuha ang ilahang hinahinay na usab ang dagat sa ilang kinabuhi. Ayan. So kita mintras bago pa lang taga-start sa pag-vlog. Si ana lang gyud. Everything is mag-start lang gyud sa pinaka bottom. Kuha na mo diri mga ka-partner is online lang kasagaran sa Facebook ang mga inquiry. Dayon mo na interesado ang mga buyer among ipang site tour. Shout out di ganiha kang Sir Kenneth de la Liana. Kani. Yan, nakahalin siya mga ka-partner o kuan brokerage nga house and lot nga 1.6 million. Ay, congratulations Sir Liana sa imuhang first sales sa brokerage. Hope nga magtuloy-tuloy na siya. My daughter, Cassie.
Mo ni ako mga partner inspiration sa pagpaningkamot. So mga ka-partner, and ato na ning ipang-arrange ipang kuana ang atong mga gamit kay manguli na taod-taod. Ayan. Tiin. Yan mga ka-partners, manguli na ta. Okay, siyempre, it's the end of the day para mag-relax. Ayan. Adli ni budol hari. Okay. So, ato na ipang-off ang mga ceiling fan. Ayan. Stop. Okay. Mga mangga sa among mga ka-partners dire, magdala magud sila dire everyday mga partner para ilang kaunon. Ilang Ma'am Marifi, si Ma'am Dimple, si Sir Nico, o si Sir Jan. So everyday gyud na sila dire partner kay full time gyud na sila sa realty. Ka-partners na to. Mga kugihan kayo. So that's my wife. Kugihan po kayo. Ayan na siya mga partner, mami. Daghan na siya trabaho, say mag-answer module ni Cassie, answer module ni Kuya Jello, and mga paperwork sa opisina, mga commission. Yan. Mano-mano lang yun mi diri mga partner sa opisina para mugro ang atong company nga na. Together with Sir Ray, gapaningkamot ni nga ang atong company nga Gems Realty is mo improve pa ana man kay actually halos this is our first company nga gihandulan, so kinahanglan tuyod mig ka ng improvement, more knowledge kung saan pagpadako ang company. Ganiha morning is nagbuhat ko mga calling cards, mga sapato certificates. Kay every time na sales diri maghatag ng certificates o katong pambutang diha ang mga nakahalin. So diha na human ang atong adlaw, manguli na ta. And sa atong munting tirahan para magpahulay. Kamo pod magpahulay po diha mga ka-partners para natay panibagong adlaw na pod ugma, another opportunity sa atong gibuhat. So salamat, and this is partner Edwin. Always nagaingon, God is good all the time, and all the time God is good. One aim possible. Bye.